19 days to go na lang mga kasama. Una magpasko. Syempre, ani ata karon sa may 34-D ning dakbayan sa Davao kay aduna tay suking tigpaminaw nga nadungog na to nga naminaw sa DXDC Aramen Davao perting kusuga sa radyo. Unya karon ani ata para sa ato ang ngayong Pasko panalo ka. Kay kaninga listener nato mga kasama, mukanta siya sa ato ang Christmas Station ID 2021 sa Aramen Networks. Tara uban nimi, kauban si Radyo Ban Erin Lumusbog, ato pong itunong saya karon ang ato ang Noche Buena package. Samtang siya gakanta sa ato ang 2021 Aramen Station ID. Tiara, ayo! Yes, ayo! May buntag! May buntag! Unsay pangalan? Unsay pangalan? Vivian Mainit! Pakisalob lang face mask. Na-overwhelm si ate. Kakantahon na gid siguro ni siya. Sige te, nami dala karon sa amo ang Noche Buena gift packs and advance Christmas gift po na sa Aramen Davao sa DXDC. Kauban nato si Radyo Man Erin Lumusbog. Ready na ba ka nga mukanta sa ato ang Station ID? Ready na! Okay, ali dere ato na. Ready na kayo siya. Sige. 1, 2, 3, go. At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Papararapapa, papapararapapa. Okay! Kamemorize ko na siya ate. Karon, kay kamemorize ka, namin ito na sa mga gift. Ayan, dawata ang among non-alcoholic wine. And ang atuang gift packs, no? Paki-bit-bit Ayan, medyo bukad. Daghan kayo natin. Ayan, dawata. Okay, kuhaan ka na magpensahe. Unsay ikasulti nimo sa DXDC? Ay daghan kayong salamat sa DXDC, padayon sa paglambo, gikan sa mga drama, balita, ug uban pang mga pahalipay. Daghan kayong salamat. Merry Christmas, DXDC. Okay, congratulations, Ma'am Vivian. Kaya siya nga to ang winner karon sa ato ang Noche Buena ug sa ato ang ngayong Pasko panalo ka. Kauban si Radyo Man Erin Lumusbog, kini si Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.